Pangaisuan, ang tema sa liturhiya sa pulong karong adlaw is about not to open and follow the law of the state and the law of the church. Muna ang buot ipasabot sa Ebanghelyo. Kustumbre sa mga Hudiyo nga matag tuig maghimo sila og sinsos aron pag tinok kung pila na kabuok ang nadugang nga mubayad sa buhis. Kay ang tanan labi na gyud ang mga langyaw nga mga Hudiyo nga niabot na sa tukma nga Panginoon, kinahanglan yun nga mubayad og buhis alang sa templo. Apan dunay mga exemption niini. Ang unang exemption mao nga if you are a teacher, you are exempted to pay tax. Unya kay si Jesus giisip man nga magtutudlo, dili siya obliged sa pagbayad og buhis. Muna ang first exemption. Ang ikaduha, si Jesus dili siya langyaw, kundi lumad siya nga Hudiyo. Pasabot, exempted gihapon siya sa pagbayad og buhis kay ang mga Hudiyo nga langyaw maura man ang paninglan og buhis. Apan unsa may giingon ni Jesus ngadto kang Pedro? Mubayad kita. For what reason? Nga he is exempted being a teacher and also a pure person belongs to Jewish race. Sumala pa ni Jesus sa Ebanghelyo karon, dili ko buot nga masilo kining mga tawhana. So nakita ninyo si Jesus, though he is exempted, pero dili siya buot nga masilo niya ang mga temple officers at that time. Ug tungod niini, giingnan niya si Pedro, lakaw dito sa lanaw ug pamasol. Ang unang isda nga mokubit sa imong pasol, bitara ug tan-awa sa bakbak, kay dunay salapi nga igong ikabayad sa imo ug sa akoa nga buhis. Unsa may buot ipasabot ni Jesus niini nga gi-emphasize man niya ngadto kang Pedro ug nato nga nakadungog niini, gitagaan ni Jesus og bili ang honest work for the usage and payment of the tax. Wag gyud siya moingon nga, hala, panguha dito or panikas, kundi honest work. Kinahanglan nga sa atong kinabuhi, tagaan gyud nato og bili ang makatarunganon nga trabaho. Kung unsa may bunga niini, gamito nato alang sa atong panginahanglan. Ug ato po kining tipikan para sa pagbayad sa buhis, sa yuta, ug alang sa Ginoo. Ikatulo niyang gi-emphasize nining Ebanghelyo karon, nganong miingon man siya nga sa bakba sa isda adunay salapi nga igong ikabayad alang sa akoa ug imo nga buhis. Because Jesus is trying to portray about the providence of God. Nga dili gyud muhunong paghatag ang Ginoo sa atong panginahanglan. The only thing that we need is to trust in God's providence. Kay ang Ginoo maluluyon
o manggihatagon. Karon, kung mauni siya ang gitudlo ni Hesus sa Ebanghelyo karon, pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Are we good citizens in this world by paying our tax and sharing our blessing to God? Atong hinuklugan. Kay ang ato bayang nasod, dunay dakong question mark kung maghisgot ta sa pagbayad og buhis. Si Jesus nakita nato nga He is exempted, pero iyag yung gipaningkamutan nga dili masilo, nga kinahanglang mo trabaho o kinahanglang mo salig sa probidensyas Ginoo. Manindog palihong.